or lisod lisod ang iyang ingon pa gibati karon no nga bisan pa man tuod og kinahanglan nato mobaton og respeto kay igsuon magulang pa nato, pero sa iyang experience kaduha gyud siya gibalik-balikan og abusar abusar gyud ang terminoan ano. Yes, So Ate Gino, mhm, abusar gyud. masabtan nato nga ana siya sa punto karon nga medyo nahurot na iyang pasensya og wala na gyud napupus na gyud ang iyang respeto og syempre mga ka-feelings bisan og kinsa siguro ang maka-experience og ingana nga klase no nga pagtata dinadaan og kanang murag pagpanlimbong gihapon siya nga matawag tungod kay gisalig unta nimo ang tanan na nginahanglan lang og update or kung unsa man galing kung naapay panginahanglan pwede man unta to nga mopahibalo. Para sa ako Ate Will no, bisan pa siguro musugot ka og sa dili basta kay na-inform ta ka. Medyo mas gaan-gaan pa siguro Yes, dawaton. Ate Jen, Kaysa sa oo. totally nga wala gyud ka gipahibalo unya nag-follow up pa ka gipasaligan pa ka nga okay pa gihapon. Unya makadungog na lang ka or makahibalo na lang ka sa lain na nga tawo na ing ana na ang nadangatan sa imong mga hinaguan pag yun do pag sakripisyo unsa pa yung mga kapalit ato niya nga napundar para ra unta nga makabaton siya og iyang kaugalingon pero ingan man sana lain ang nagpahimulos. So normal ang imong gibati nga ingon pa kahiubos nagsagol na no mag-figure out na gyud nato nga nagsagol na ng imong gibati imong kasilag gadi niyo malikayan imong nawad-an kag respeto kahiubos disappointment sa imong igsuon ug syempre ikaduha pa nga higayon so medyo dili nimo ma-imagine kung unsaon nimo pag-handle kung unsaon nimo ingon pa pagkontrolar imong kaugalingon nga twice naman na nga nahitabo. So, ang imong gibati karon normal nga distansya ka ing ana. Pero kanang imong pangutana nga og muundang na lang ba ka sa ingon pa unsa na religious gathering. Dili pud siguro ingon nga maoy imong pakasadpon ang ingon pa pulong man gyud na naaman na biblically na aman gyud na ang ingon pagpasaylo kinahanglan man gyud nato na nga makatunan mga ka-feelings no bisan pa siguro og unsa kadako ang sayop ang nabuhat nga sala sa imuha mao nay ginabalik-balik nato no nga sometimes kinahanglan makatunta magpasaylo dili para maabsuelto ang pagbati sa mga nakabuhat og sala sa ato kundi maabsuelto atong kaugalingon mawala makabuhi ta sa ingon pa mga negatibo nga pagbati which is usa na dinha ang pagdumot or posible pa ta nga maabot sa punto nga makahuna-una ta nga mobalos which is dili na siya ingon pa maayo so para sa ako kung kana ang nagpalamdag sa imong una-una karon ay itermino lang siguro nato no nga nagpalamdag tungod kay sirado namang gud ang iyang huna-huna nga dili na maayo pag dili na lang magilhanay Yes, kaysa murag sa mo nay kuyaw kayo Ate Gino Mhm. nga mga terminology nga kanang wa nay ilhanay nga igsuon man gyud. So dili pwede nga murag hinay-hinayan lang siguro Ate Mao Gino. gyud. So mo na pagingin no nga sirado tungod sa imong experience sa kaduha nga ka beses na kaduha ka higayon na normal nang imong gibati nga mo isip tawo mo bati ta og ingon pa putlon na lang gyud ang pinaka connection kay maura man gihapon sa atong una-una na maura man gihapon maayo ko sa ilaha pero ing-ani ang gihimo sa ako ing-ani ang nahitabo giing-ani ko nila isip tawo normal ang ingana nga pagbati pero maunay giingon no nga kung ato lang kaugalingon atong kaugalingon huna-huna og pagbati atong agdon dili gid nato malikayan pod nga nakasaway man ta sa uban tungod kay sayop sila pero tungod kay palamon ta sa atong pagbati og atong ingon pa panghuna-huna posible pod nga mas worse pa ang atong mabuhat
sa ilahang mga nakano tungod sa atong ingon pa pagbalos or unsaon nato unsay mga pamaagi para makabalos ta sa ilahan naamang gyud na sa una sa tao pero kanang pulong nga imong nadunggan karon imong nabatian usa na sa nagpalamdag sa imong hunahuna sa imong kaugalingon nga dili tanang butang ingon pa dili tanang higayon atong ipasulabi ang mga material nga mga butang kinahanglan pud gihapon nato nga ingon pa mudangop sa sabakan sa atong sa atong labaw nga makagahan ihangad nato sa atong amahan kung unsa man galing ang atong gibati karon no kay di gyud nato mapugngan isip tao pero kinahanglan naa gihapon ang paggiya og syempre dili ta magpalamon sa mga negatibo nga mga experience nato tungod kay parte man na sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na para mas masabtan nato kung unsa ingon pa kung unsa kalisod ang mabuhi kung unsaon nato pag-appreciate unsaon nato pag-cherish ang mga butang atong napundar atong mga nakabot og unsaon nato pag-relate ang panghitabo ba sa klase sa tao nga ingani og sa angay nga tao nga dapat ta natong buhaton or dapat natong pilion tungod nakita nato nga naana ingana mali maot dautan o ingana magpahimulos ta or more take advantage ta so at least ma-mirror nato nga dili di ay maayo nga ingana nabuhat man na niya unsahay kinahanglan nato tan-awon as positive nabuhat na niya para ipasud-ong siguro sa atoa kay basin og naanay tendency or murag naana sa atong hunahuna nga siguro ingani unsahay ang mga mali nga panghitabo sa atong kinabuhi mahimo pa natong guide para i-correct nato mismo atong kaugalingon so kung ingana man ang pagtratar sa imong magulang dili lang siguro ipasulabi nimo ang ingon papagdumot tungod kay siya man na ang mga tubang panahon ingon pa panahon sa paghukom so pasagdan nimo siya buhian nimo ang buhian na lang nimo ang imo nga pagdumot sa iya ug ihangad na tanan no iampo na tanan sa atong amahan og syempre dili pag idamay-damay ang ingon pa mga pulong nga imo nga mabatian nga maoy mugiya sa imuha para malamdagan ka mahiyagan ka imong pagbati og pang imong una so maoro to akong i-share to Will sa atong letter sa Yes, salamat Ate Jeno sa imong mga maayong huna-huna karon nga gikahatag ni Elbera. Ug aduna po ko'y ikadugang sa imo Elbera nga bisan sa mga imong gibati karon nga mga pagdumot, mga kasakit Ate Jane nga kining tamakan bitaw ka nga wa nakarespetuhi sa imong mga hinaguan and then wala po siya nang tan-aw nimo nga isip igsuon unsay angay buhaton niya isip magwang siya unta magpasunod sa Yes, imo sa mga maayong buhat apan siya na hinuon ang naghimo og dili maayo para sa inyong duha apan dako ka yung kuan Elbera no isip manghod kay naama biblically stated gina siya no nga naagyud gihatag sa ato nga gisulti gid sa Ginoo nga ang pagpasaylo is balaan. So siguro imong hinahinayan pagdawat ang panghitabo sa imong igsuon no nga gitamakan ka at then iampo siya nga mausab na. So ayaw pud pag dali-dali kaning hunang-hunang asag maayo ibalanse nga angay na ba nimo siyang pasayloon karon og di naman nato kalikayan Ate Jane nga na patay mga pagdumot murag dugay-dugay gina siya alin no or dugay-dugay mahil kung dako kayo ang labi nang dako na kayo kantidad ang iyang na himo nga kuno nakalapasan sa imuhang mga pagpaningkamot. So giawag man sa atong makagagaw nga kinahanglan nga dili ta magbaton og pagdumot og mga kuano nga mga daotang huna-huna batok sa atong isig kataw. So ato lang hinahinayan siguro Elvira sa paghatag og pasaylo sa imong igsuon kay ang igsuon ra bagyo daw. Mayon da kuno Ate Jean og pwede pa ta mamili og igsuon. Yes, bitaw. Kay atong pilion apan di man pwede. Kung unsay gihatag sa ato mo ora mangyud to siya di na nato mabalibaran and then kamura ra baduhan no nga igsuon babae. Babae. Yes, o kamura gid ang magka sinabtanay
And then adunay mga gikahatag nato sa atong mga experts nga kung unsay buhaton nga mahimahimong mamatulid ang inyong relasyon nga panagbingkil-bingkil karon. So adunay 11 ka mga steps. Elvera kay aron kuano dili sa ingon nga madali-dali apan mahatagan ka og giya. So number 1, leave the past in the past. So ayaw na kuno tuguna una kay nahitabo naman. So let bygones kuno be bygones. So ang mga nainon nga ilub mo na gingon Ate Jane nga ilubong na lang sa kalimot no or Ilubong sa i-charge limot. to experience nga kadto kay nahitabo naman so dili na pod mahitabo pag-usap po imo na lang i-charge sa experience kay imo ra man siyang igsuon. So number 2 is start out small. So siguro sa pag-ingon lang daw nga pangumusta kay dugay-dugay naman mo wala nagtingog no tungod sa imong mga kasuko og pagdumot. So imo na lang kumustahon bisag pinaagi na lang sa iyang mga anak. Hinay-hinay lang ayaw idiretso sa iya ha. So mangita kag pamaagi nga mo greet kang maghinay-hinay kag kuan sa iyang mga anak. Motoy imong pamaagi nga magkabalik ang inyong maayong kabubuton. So number 3, identify the root of the problem. So ang inyong problema mo imong tan-awon ang sinugdanan ani is kadtumang yung pagwala siya paghatag og respeto sa imuha. So kana mo imuhang pangita ano pamaagi nga unsaon nimo pag-heal sa imong mga gibati karon nga mga kayugot. And then number 4, communicate. So kung dili pa kaganahan mo tingog sa iya, so unahi ang mangita kag pamaagi nga pinaagi sa imong wa naman kay mama, so ang imong papa imong kaning kuan bitaw Ate Jean dito niya ibungat or dili niya iator Dito ipaagi. o ipaagi dito niya isulti ang tanan niyang mga gibati karon para magaan-gaanan. Number 5, avoid the touchy topic. So ayaw na pag kung ano hisgot ni atong mga butang nga imong nabitang pagbaylo ay og mga words Ate Jane nga kanang bugat na kanang makasakit gyud no murag- Makahaling pa og yes dugang. oo so dili na no ni kaya na nimo kay gusto nato nga mabalik ang inyong maayong kung ano kabubuton kay isip igsuon. So number 6, be patient. So ikaw may naa sa kuan karon no murag napahinumduman man ka sa about sa kalihukan sa Kristohanong pagkinabuhi. So nakabati na ka sa mga pulong sa Ginoo. So pinaagi ato mo to'y gamita nga mamahimo kang pasensyosa o imo na lang ko ano pasensyahan ang imong igsuon. So number 7, apologize for your end of the free will. So ikaw na lang ang ko ano maghatag og pasaylo sa imong kaugalingon tungod sa inyong away nga nahi panagbingkil-bingkil kay ikaw may naa sa ano kana naa sa kani tiil naka dungog sa mga pulong sa Diyos. So inana na lang nga imo na lang kay aron na ang kay peace of mind. So pinaagi ato sa mga pulo nga imo nadunggan sa Diyos nga mohatag og pasaylo niya. So imo siyang pasayloon sa hinahinay pod Ate Gino. Dili kay bigla kay ang healing process is dugay baya gyud. Mao. Oo, dili madali-dali. So number 8, step in their shoes. So kung imo pong ipahimutang murag mabaylo ang paagi Ate Jean ba kung siya ikaw ang imong maguwang kung inaana ang panghitabo kung imo pong una unsa pod ka no kung ako'y gibati kung nasayop. ako'y nasayop so medyo inana pod no ato pong ipahimutang og atong sabton kay aron dili magmakuli ang atong kasing-kasing sa paghatag pasaylo niya. So number 9, don't try and fix kuan kuno each other. So ayaw pag diretso nga ikaw ang mo adto niya og kaning kuano face to face kun dili paggamit sa imong nearest relative sa imong papa gyud mo ginay the best ang imong papa or imong duha ka igsuon gamita sila nga naa sila pag kanang pagpakiguli bitaw Ate Jean di ba kinahanglan na gyud tay witness. Mhm. So aron naa sila pod makadungog sa inyohang panag kuano in istoryahay. So number 10, support them. So kung unsay iyang mga kuano siguro naka-realize na siya karon sa iyang mga gibuhat nga sayop diha sa imuha.
So kung unsay mga plano niya, unsay mga una-una niya karon, so hatagi na lang siya og kaning kung ano pag-uyon, and then dili na kamo kuan ati Jean, dili na mahatag og kanang kumpiyansa. Mao. So bahalag mag-uli mo sa maayong kabubuton, magkama kung ano nga inaana nga, pero kaning marig nanagay inyong boundaries. So magset na kag boundaries, and then ayaw na pagsali. Ayaw na isalig ang imong mga kung ano, mga kabutangan sa iya. Kay na naman kay learnings, di ba? Na naman kay experience sa iya ha. So ayaw na ang imo daing papa mo pud lagi ati kay naminyo man og lain ang iyang papa. So dili siya pud motras dito ah. So last, get help if necessary. Kung dili gyud mo magkauli sa inyong maing kabubuton, pinaagi sa tabang sa imong amahan o sa imong duha ka igsuon. So pwede ka mga panabang dito sa imong mga kano kaubanan sa church, sa imong mga best friend o sa imong mga relatives nga makatabang sa inyo ha, sa pag kung ano pagpakig-uli sa usab-usab. Kay dili lalim ati Jen nga makabaton taog kaning grudges sa ato mismo igsuon. Okay ra kung laing tao siguro, pero apan bugat gihapon sa atong panumduman no? Bugat gihapon sa atong galaman nga naatay mga grudge nga gihuptan. So maunay mga ka-feelings no inaot unta nga makuhaan ni og kung ano lesson ni Elvera og iya kining kung ano mapahimutang sa iyang kahimtang karon nga kahatag siya og pasaylo sa iyang igsuon apan mag-set na siya og boundaries. So mga ka-feelings mao to ang gikahatag ni Ate Jen, uban pod sa akong gikahatag niya no nga sugyot og karon ato lang basahon ang atong napiling quotes for the day nga gikan sa quotestat.com nga sinulat ni Joseph Wainsberg na nag-ingon, we should learn from children not to hold grudges. Children often fight when they play together, but they quickly make up, and their fights don't deteriorate into bitter feuds. So Ate Jing, gamay lang pagpahalapad para sa ato tanan kining quotes nga atong napili karong adlaw. Yeah, so bitaw Ate Will no, klaro nga pagka-istorya, kitang mga dagko tungod lagi sa mga garbo ug unsa pa na dinha nato nga mga pagbati no. Unsahay makahuna na ta labi na no kanang observative gyud ta sa mga sa kuan progress or mga kuan sa mga batan-on. Say makahuna na ta mayo pa ang mga bata no, after nga mag-away walay gibang hawiran nga mga pagdumot kay after na sinabunotay unsa na gibang buhat nila pagkahuman ana mag-uli ra na sila sa ilang mga buot. Unsahay kita mga dagko tungod lagi pod sa mga ego, sa mga pride nato, bisan pa man og ingon pa kasayod ta nga naapot tay contribution sa ning bangon nga komplikasyon sa sulod sa atong kuano sa atong relasyon managsuon. Unsahay dili nato aminon tungod sa mga pride, pero kinahanglan pod nga makat-unta mag-obserbar or sundog siguro ang pinaka term sundog or atong tun-an unsaon nato pag-handle ang pagbati or mga pamaagi mindset sa mga bata nang after sila mag-away ibutang sa kalimot ang mga kuno labi na akong ingon pa ni reach out na naana ang mga ang mga pagpaubos og unsa pa dinha nga mga lakang para ipangayo og kapasayloan ang mga nabuhat nga mga butang or nabuhian nga mga istorya para dili magtaas, dili mo dako ang mga pagdumot or ang mga dili mo ingon pa mo grabe ang mubangon din ha nga kural or unsa na magkuan maghatag og babag sa ato para mas mapalambo pa nato atong relasyon isip man nagsuon sa kinahanglan nato nga makatunan magreflekta sa kung unsa man galing ang ingon pa pamaagi sa mga gagmay nga bata unsaon nila paghandle ang ilang friendship or relationship sa uban pa nga nila nga mga kaubanan. Yes, murag nagig na sa biblical Ate Gino mga nga statement nga kung kinsa tong
mapariyo og una para sa usa ka bata, mura ko na makasulod dito sa gingharian sa langit, di ba? Murag na ana siya og karon ato nang pamation ang Bible verse karon adlaw. So gikan sa Mateo 7:15 nga nag-ingon, beware of false prophet which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. So nagpahinumdom na usab ka nato mga ka-feelings ang atong word of God nga gipahinumduman ta karon nga dili ta kinahanglan gyud nga mabinantayon ta sa atong sa atong pagsunod kaniya kay adunay daghan tigpakaaron inon nga masulod ta sa laang nga nagpatuo nga sila nagsunod ni Kristo apan gikuha lang day ang atong mga pagbitik no nila sa atoa nga kaning mosunod ta sa mga daotang buhat ug naapay gidugang nga atong Ginoo nga nag-remind sa atoa sa maayong tanong nga kung dili kuno kita magbuhat og maayo dili pud ta makahatag og maayo nga bunga. So kung katong nagbuhat og mga daotan, so mamunga po daw to og daotan. So mo na gipahinumdum kanato sa atong Ginoo karon kahapon na mga ka-feelings. Right, mga ka-feelings, so wala naman tay igong oras sa atong panag-uban-uban karon kahaponon ug hangtod sa sunod nga mga adlaw sa atong panag-uban-uban uban sa atong ati sa kaminganan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Diyos.